diri sa Baol guys. Magbubang ni para tamang nabubra. Para akong darling guys. So, siyempre walay kabaw. Wala mong ginabuhat guys. Magbubang na lang gamit ang biko. Kinaraan style. Niho ni siya guys. Ulihan na dahil yung silpo na. Para sa mga siya. Anak guys, GPN. Hi. Hi guys. Si Mi ulaw man siya kamera guys. Ang bananana oh, nagkuan. Ugwal yuta. Mo din ni among view diri guys. Diri sa amuha. Anak.